Amen? Tungkol ka na sa mga haligi sa iglesia, mga pagpaninggamot sa mga kaobispuhan, nga giduyugan sa mga kaparian o mga diakono o mga pastors, mga officials, ilabi na sa atong mga kabataan nga nagsuporta ining maong kalihukan. Kalambuan sa matag usa kanato kining tanan natuman ug atong nahugtan ug ibadayon nato tungod sa panapang sa atong labaw nga makagagahom. Mga kaigsuonan, ang atong ebanghelyo may tungod sa bata pa si Jesus na nagpulong duha siya katuig, idala siya sa ang mga ginikanan dito sa Jerusalem atol sa kasaulugan sa piging sa mga Hudyo dito sa Jerusalem. Kita usap nagtigom karon may anhin ining dapita dili piging sa Hudyo kundi piging gini sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pag-anhin dinhi sa kalibutan aron masabtan nato unsa ang iyang katuyuan nga kininag tanyag ug dakong kaluwasan sa matag usa kanato. Busa atong paliguonon pinaagi sa hugot nato nga pagtuo ug pag-alagad sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy diya sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Siya ang pundasyon nining iglesia ang lawas ni Kristo. Amen? Amen. Sukat sa pagkahimugso nini gikan sa atong mga haligi sa pagtuo ubos sa pagpaningkamot sa atong kanhing lead organizer Apostol Roselo Kakasan Menyosa o nakaambit kita ning gasa nagihatag sa Ginoo pinaagi sa atong organizer o kinimilapnag dinhi sa Pilipinas o hangtod karon kita nakaambit dinhi o nalamdagan kita o nagkinabuhi kita sa pag-alagad sa Ginoo sulod sa iglesia ang lawas ni Kristo. Gusto mo masayon? O kinsay nagpasiuna, gusto mo ako itukan karon, balag mo kay tamahuman, akong isa-isay, sugod sa sinugdanan. Nagsugod kini mo ang buluhaton atong 1992. Gikan ako sa Dinagat Island. Pagka-assign ako sa Dinagat Island, 1987, gipauli ako din sa Minlan. O, sa pag-ulit na ako din sa Minlan, maugini ang akong tawag. Nasayra na ninyo. Ikabila na magkatuig kita karon, ikan sa 1992 pagkasugod din. Yes. Ikan 32 na. O,
yung ingon po, binutbot man ang Arwelo. Kaya mura man ang buang binitan ako. Hindi lang mura po buang. Oh, may muna ni butang. Tanawon. Dili tinuod na tao. Tanawon. Di mura yung buang. Abi ba ninyo, pagsugod ni Antony ining 1992, dili pa ko gitawag ko bisyap. Reviewing ko. Kinahimo akong bisyap at tumang 2006. Ako kining gimugna. Tungod usap sa sugo ni Apostol Silverio. Kay dito sa Dinagat Island, maukini ang ginahimo ng dito sugod sa mga assign dito dito sa sugod sa 1987. O ipapauli ako dito sa England. At noong 1992, busa pagkauli na ko ang tugod ni Apostol Silverio. Kay dito naman siya di atong Dinagat at tumura. Ingon siya, pag-uli ni mo dito sa Minlan, tukura ini fellowship. Ito bang ako sa Supremo Patingon? Ngayon ako imong subuon nga naamay imong mga igsuon na obispo, parehas nimo. Oo. Ibo mo kong ipapugno sa imong mga igsuon. Kaya di ba mag-focus matasan yung mga igsuon na bahala masuko mo na ako o kunsa. Parehas pa po na ako na mabugno ay. Mauto. Napatingo na ako din pag ulit na ako, di ako gibutang sa likod. Tulog yan. Bago kayang mata.